Utan sa kabuntagon, guys. Oh. Mone. This is ganiha. Unsa may in English sa ganiha, be? Ha? Ganiha. Yesterday. Oh, sige, ganiha kay what's that? The ganiha. red and brown beans. So now is this one is striped. Oh, striped beans and green beans. Oh, colorful. Colorful tabi. Multicolor. Oh. Technicolor. Technicolor. Oh. Colorful lagi. Colorful. Oh, you see this one. This is the black. Oh, and then this one the red and Technicolor. white. Na siya kay naraman ang green. Oh, colorful lagi. Technicolor o colorful. Di jud ka ba mo in English ani? O say bitaw kontra niya. Sige, tagbalik sa eskwelahan. Di ba? Kana unya ba? Ha? Unya ba? Unya? Liter? Di after naman to. Humalaman. Ganiha, ang ganiha ba? Ako niya, liter. Liter. Ya ang 1 liter. ganiha. 2 liters. Di ba? Ayaw po binuang. Tarang ba? Sa bitaw? Liter. Ang ganina? After. After. Di po after. Humalaman. Before. Ha? So na. So na. Ambot? Ganina? Ganina ba? Easter din lang na. Kami na Easter day, hapon tong Easter day. Dili, unsa bitaw ba? Tagtarang ba? Unsa bitaw ba? Ang? Kanang in English na bang gani katong ganiha ba? Ganiha. Ganiha? Few hours later, ana? Okay, siguro. Sama day. Inana. Sa pag istorya na the beans few hours later, ana. Inaan lang gud oras na nang naaro sayon. The beans 7 o'clock. 7 o'clock ay cleaning ay hinduan di ay kanang muna pa eskwelahon sa ginikanan diyon miskwela. Magsige magpamiyabas. Di ba sa tinuod ba? Kanang tinuod jud. Tinuod man na. Unsa bitaw kanang ganiha? Liter. De, panawagan diha be. Paminaw, i-comment sa comment section ang kanang naangkuan sa ganiha ba, kanang in English sa ganiha. Ganiha? Kaya wa ko kabaw. Muna. Liter ug after mo na siya pero kanang ganiha mura na wa na kuno balila. Liter. Liter ang ganiha unya man na. 2 liters.